nagamoderno karon nga panahon, miduyog usab ang Dakbayan sa Talisay pinagi sa paggamit og state-of-the-art facility. Ang Dakbayan mitukod og command center aron mamonitor ang dagan sa Trapiko, mga disgrasya sa kadalanan, mga krimen nga hitabo og uban pa aron dali kining maaksyonan. Atong siren pinagi sa RTV Presents ni Chona Carrion. Kini ang Talisay City Multipurpose Command Center. Proyekto kini ni kanhing Mayor o karon First District Congressman Eduardo Gulyas o karon gipadayon ubos sa pamunuan ni Mayor Samsam Gulyas. 24 milyones pesos ang gasto ni ining gihulagway nga state-of-the-art facility. Dinhi ma-monitor ang 30 ka mga CCTV cameras nga gipang-instalar sa major thoroughfare sa syudad, ilabi na sa Cebu South Coastal Road ug Barangay Tabunok. Medyo mas high-end siya ikumparar nimo sa uban nga mga syudad. Gawas nga klaro siya, so maka-zoom sad mi sa mga tao o involved nga mga sakyanan. Kini sa solusyon sa suliran sa Trapiko nga giatubang sa Dakbayan sa Talisay. Ang pag-activate sa Talisay City Command Center usa sa nakitang paagi nga makatabang sa pagpahapsay sa dagan sa Trapiko. Makatabang usab sa pagsulbad sa krimen nga mahuli kam. Apil na ang mga disgrasya sa kadalanan. Makita usab sa command center kung adunay baha panahon sa ting-uwan. Dako kay na siya katabang, especially when it comes to traffic and disaster preparedness for the city. Take for example, katong kung naibaha, may bawta, kung naibangga, may bawta, kung maka-react dayon ang ato ang DRRMO niya na. For me, makatabang sa jud na sa especially sa traffic situation, especially for people now that we want to implement traffic rules and regulations here in Talisay. Makatabang yun na mo tanaw kung kinsay wala mo follow sa traffic rules. Makita naman nato ang kinatibukan nga lugar ug asang dapita ang reported ka mga traffic. So dako siya matabang pinagi na sa traffic management. Ikaduha, dako pud sa gikatabang pag-check og naa ba ang atong mga personnel. Ikatulo, makit-an po nato ang mga traffic violators diri sa atong CCTV cameras. Ikaupat is makita po nato kung panalitan simbako adunay usa ka krimen nga mahitabo ato nang makita diri. Dinhi sa command center giusa ang buhatan sa City TODA o City Disaster Risk Reduction Management Office aron kun adunay mga emergencies o hitabo dali kining marespondihan. Sa pagkakaron, 95% na kining operational. Gani plano sa syudad gadugangan paunya ang mga CCTV cameras alang na sa secondary roads ug boundaries sa kasilingan ng Dakbayan ug lungsod. Doon na po tayo kamera nga nakatutok paingon dito sa bukid, kining daan paingon sa lagtang, o niya kining mga intersection o kining mga secondary roads, butangan sa ni sila, labi na gyud ka ng mga secondary roads nga reported nga naay baga nga bulog sa sakyanan nga maka-cause og traffic. Dili man kini ang makasulbad sa suliran sa Trapiko apan matod sa mga opisyal, dako na kaayo kinig tabang pagpahapsay sa Dakbayan. Apan ang mas importante nga ang mga motorista mutuman gyud unta sa lagda sa Trapiko. Ako si Chona Carrion o kini ang akong short docu.